Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no, pizza 5 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025 o padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abino ato day nga timbayaon og may mudto nga atong tanahurong obispo, no, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug ingon usab ang akong mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Labi na gayud ang akong mga classmates, no? Si Padre Obing Masyon dinha sa Siquijor, si Padre Dami Hiramis dinha sa may kinig Himalalod ug ingon man usab si Padre Tuntun Arnaiz diha sa may Quasay Parish sa Batinggel. Ako mga classmate usab sa Cebu, no? Si Padre Joseph Anore, si Padre Kipling Agravante, si Padre si Padre Peter Nicisario, si Padre Glenn Banson, si Father Omen Mahusay, si Father Mario Atienza, si Father kinig Joey Belsinia, no, Padre Romrom Narca. Kamusta na, no, ako mga classmates dito sa Cebu? Ug ingon man usab ang ako ang mga classmates dito sa Maasin, Diocese of Maasin, no, si Padre Dodong Cordobes ug si Father kining Samuel Papa. Ayan, no. Maayong mudto na kanatong tanan mga higala, no. Naghinaot kita nga walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, walay sipon, walay ubo, apan gaginhawa pa. Mana ginaingon ni Anhing, no, Anhing kini bang bata-bata ba ni Vic Soto ba, ano? Vic Soto, yun din siya nga, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan. Lala, no, may ngunto na kanatong tanan, naghinaot kita nga kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Aboy no arinata mga higala sa ato nga kining sa may ato karon mga higala, no. Arita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Aboy no mga higala, CBCP News na ato mga higala. Ang diocese sa Quezon na nawagan karon nga ayuho na, no, sa gobyerno ang ilang dalan, no, gani mismo ang ilahang obispo si Bishop Eugenio Cañete sa Gumaka maugyod mo nag-una sa mga lihok protesta aron nga ayuho na, no, sa gobyerno nga BBM ang dalan dito sa Quezon Province. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang presidente sa Timor Leste nga mao si Presidente Ramos Horta, dako kayog pasalamat, no, sa pagbisita sa talahurong Santo Papa, no, dito sa ilahang lugar. Matud pa niya, the Pope's visit was incredible moment for Timor Leste. Nasabta nato mga higala nga ang Timor Leste maoy usa-usab sa kining nasod sa kining East Asia nga Katoliko, no, nga Kristiyanon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagan. Bayno arin nata mga higala sa ato nga Saint of the Day. Bayno ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si matod pa diri sa ato ang listahan si Santa Agata, no, Saint Agatha, also known as Agatha of Sicily, no, is one of the most highly venerated virgin martyrs of the Catholic Church.
It is believed that she was born around 231 in either Catania or Palermo, Sicily, to a rich and noble family. Kini si Santa Santa Agida manghigala. Ito pa kakuan daron. Fiesta daron sa Santa Agida, no? Nahala, no? Ato nga i-greet og mayong lamalipayong fiesta ang taga Santa Agida. No? Mura mag si Father Bulungan ang kura paroko din ha. Mura mag Father Bulungan si kuan ba? Father Bulungan, Oliver Bulungan. Ayan, no? Happy fiesta di ay sa taga Santa Agida, no? Saint Agatha. Ayan, no? O niya, kini si Saint Agatha manghigala, kuan man siya dato pa kining dato pa unya kuan pa gyud, gwapa pa gyud, no? Munang ang uban mo ingon nga swerte kay ning uban dato pa, gwapa pa. Kita gwapa ra gyud. So muna no, ang uban dato swerte gyud kay dato pa, gwapa pa. Ang uban gwapa ra gyud, no? Dili dato na, no? Nahala, no, may ngunto na kanatong tanan. So karong adlaw gisaulugan nato sa ang fiesta si Santa Agida or Saint Agatha of Sicily. Unya nasabta nato nga kini si Saint Agatha dato kay ni siya. Unya dunay mga dagha, of course, dato gud unya gwapa pa. Di baling daghana kayong mga magdadayig, no? Mga magdadayig usana ni ana kining usa ka lalaki nga namuligi, no? Ang iyang pangalan mao si ang pangalan ni ining tawhana nga namuligi, no? Quintianos, no? Quintianos. Sa ito pa Quintin siguro ni ngalan, no? Si Quintianos. Kaya wala man lagi siya sugta ni Santa Agida, kaya niingon Santa Agida nga magpabilin siyang birhin hangtod sa hangtod. Muna nga tungod siya ang kasuko, nasayod man siya nga kini si Santa Agida kusa ka Kristiyana, iyang gisugilon. Mato nga gidakop in taon kini si Santa Agida, unya iyang giingnan nga og dili ka magpakasal ka nako, dili ra tikaw isugilon. Pero og dili isugilon tikaw nya kay wa man gyud mo sugod Santa Agida. Gisugilon niya og pila may istorya, namatay gid in taon kini si Santa Agida. Binalon ang iyahang dako kayong pagtuo kang Kristo nga iyahang manluluwas. Ingon ni ana, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman si Quintianos nga namuligi kay wala sumta ni Santa Agida. O gani ginumduman po nato si Santa Agida nga gibarugan gid niya ang iyang pagtuo bisan pa kung nagatubang siya sa tinong kamatayon. Ayan, no? Nahala pa na ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ining kabuntuhon. Ari na ta mga higala sa ato ang catechism sa usa ka awit. Abi. So, why is water emphasized so much in the sacrament of baptism? No, ngano man gyud nga ato man gyud nga gihingusgan, no, emphasized ba nga tubig gyud ang gamiton panahon sa bunyag, no? Dili bino, dili agua oksinada kining agua kanay ba ng perfume ba. You know, water is a universal symbol, common meaning across many different times and cultures. And of course, one of the reasons why water is emphasized so much in the sacrament of the baptism is because water is life. You can't live without water. And number two, it cleanses and restores. No, sa ito pa, ang gihimo gyud nga simbolo ang tubig, no, sa bunyag tungod kay ang tubig manggod nagsimbolo sa kinabuhi. Dili ka pwedeng mabuhi og walay tubig. Ani kaduha, ang tubig pod makalimpyo o makapabalik sa kanhi nimo, no? Tanawa nang maligo ka, di ba? Murag mabalikas imong kanhi kagwapo. Water cleanses and restores life. Baptism also would mean death. Muna nga duna po'y daghan kayo nangamatay tungod sa tubig. No? Flood, thousands died because of flood. The same with baptism. We die with our Lord in our simple selves in order to be restored and resurrected in the new life of Christ. Water is the ideal primary symbol of baptism. Ayan, okay. Ang tubig
nagkahulugan man po ning kamatayon. Daghang kay mga matay ug nagbahan. It's manhuyod sa una, daghanan nga matay to. Dito po sa bais, namatyan po to, no? Muna nga tao, daghang kay mga matay tungod sa tubig. Muna nga ang bunyag po, nagkahulugan usab kining kamatayon, no? Na matay kita pinaagi sa atong mga sala ug napahiuli ang atong kinabuhi tungod sa atong bunyag nga diin nabanhaw kita uban kang Kristo. And of course, water is the ideal and primary symbol of baptism. So ngano ganito? Why is water emphasized so much in the sacrament of baptism? Because water is life. You cannot live without water. And of course, it cleanses and restores. Another question, no? Question. And all his allurements. Okay, no, another question ta mahigala, no? Lain nga pangutana sa usa ka awit. What are the effects of the sacrament of confirmation? No? What are the effects of the sacrament of confirmation? Actually, din yung klarohon, ha? The effect of the sacrament of confirmation. Special outpouring of the Holy Spirit. Pagkunsad sa Espiritu Santo sama sa nahitabo sa Pentecostes. Mapalambo ang grasya nga madawat sa sakramento sa bunyag ug pagkahiusa kang Kristo ug ngadto sa simbahan. Madasigon nga pagbansay sa mga gasa sa Espiritu Santo. No, sa ganito yung mga gasa sa Espiritu Santo, wisdom, understanding, counsel, right judgment, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. No? So ato kanang mabasa manghigala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Mauusab ang mahitabo kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mutuo kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo. Timaan nga kamo iyaha. Okay, no? So ganun titubag. What are the effects of the Holy Spirit? And the effects of the Holy Spirit is the special outpouring of the Holy what are the effects of the sacrament of confirmation? The effects of the sacrament of confirmation is a special outpouring of the Holy Spirit. No, pagkusa sa Espiritu Santo sama sa nahitabo sa Pentecostes, mas mapalambo ang grasya nga madawat sa sakramento sa bunyag, pagkahiusa ngadto kang Kristo ug ngadto sa simbahan. No, madasigon nga pagbansay sa pagtuo. Ayan, okay. Hala, no, ari kita sa lain nga pangutana mahigala. Okay, another topic ta mahigala. What are the effects of the Holy Communion? Ayan, no. Unsa man ang epekto sa santos nga pagkalawat. What are the other names? The effects. What are the other names of the Holy Eucharist? Unsa man ang ang daghan nga mga pangalan sa santos nga misa? Wala na tong effects, wala dito. No, unsa man ang daghan nga mga pangalan sa santos nga misa? Number 1 is ang santos nga misa gitawag og Holy Mass. Santos nga misa, no? Number 2, Lord's Supper. Ayan. Number 3, breaking of the bread. Number 4, Eucharistic celebration. Number 5, memorial of the passion, death, and resurrection of the Lord. And number 6, holy sacrifice. And number 7, holy and divine liturgy. Ayan, no? So, klaro na. So, what is the matter? Unsa man ang kining matter kay sacrament malagi ni, no? Ang matter sa sacrament of the Holy Eucharist is the bread, freshly made from pure wheaten flour and wine, and the form, the words of institution pronounced by the celebrant. This is my body, this is my blood. Okay, no? So, tabalikon, ha? Unsa gani ito mga pangalan sa santos nga Eucharistia, Holy Eucharist? Of course, other names of the Holy Eucharist is
Holy Mass. Number 2, Lord's Supper. Number 3, breaking of the bread. Number 4, Eucharistic celebration. Number 5, memorial of the passion, death, and resurrection of the Lord. Number 6, holy sacrifice. Number 7, holy and divine liturgy. Yan, no? So, medyo, din nila sa takuto mga higala, ha? Daghan nyo kayong salamat sa inyong pabakiguban kanako. Bisan kung lagyo rata, pero nagkakaila-ila rata, no? Basta di, no, by the way, mga karon di ang pizza 7, no, muari di ay ang atong talahurong obispo, muadto dito sa Himalalod para mangumpirma. Dahil yung pagka-pizza 12, muari siya diri sa Amua, sa Tayasan, no? Sa Tayasan para mangumpirma gihapon. Dahil yung pizza 19, muari na siya sa amo. Ayan, no? Medyo daghang kaimig mga gipang andam, kidaghan man kayong mga angay alandamon, pero dili gud madala tanan, di unya na lang ato na lang ipaapas. Diba rin yung daghan na mahigala, daghang yung kayo, okay na lang, wala na problema. Ang importante nga nakabisita gyud ang atong talahurong obispo, unya malipayon po nato nga gidawat. Mora na importante din na kini mga daghan, pirting daghan ng requirements mga higala. Duhagor ka pang paper, manat ginawa na mo og comply with the requirements. Depende ra kung madala kay mayo ug madili ipaapas ra. Ang importante para nako nga makaari gyud ang atong talahurong obispo, makabisita pud namo diri, makahimamat sa mga tawo, no, makapangumpirma, ana ra gyud nya. Kanindot namo diri mahigala, pasalamat migdako kaari siya matulog, no, sa ato pa murag mapanalanginan jud mig maayo ani kay ang among kumbinto nakatulgan gyud nakatulgan gyud og obispo paas tilang libayan ako mahigala, no, nga kinigong kumbinto na mo amo ri kining gihinay-hinayag tukod mahigala bisan taon og dili kay midaghan diri og salapi kay igo-igo ra man pud taon kining amo ang ulo income diri sa ayungon, pero nakatukod man gyud po lamang mig kumbinto nga tulo ka andana. Unya, nasalamat migdako, praise the Lord, kay makatulgan, no? Salamat sa Dios na makatulog yun ang atong talahurong obispo diri atua sa ayungon. Ay, praise God, hallelujah. Nya diri siya, ari po siya mamahaw siya diri namo, manihapon, painit. Ay, salamat sa Dios mahigala. Dako kayong grasya ni alang kanamong mga taga-ayungon nga ang atong talahurong obispo, no, ang follower, ang descendant sa mga apostoles, makatulog din diri sa amo. Salamat sa Dios, no? Daghang salamat pud kang obispo taga-ayungon, ha, mangandam kita, no, magpatlak ra ta ana kay kining patlak mahigala nakanindot ani kay gaan ra, dili ba bugat kay ba kanang dili gud patlak ni mag-ihaw ra tapos silang bugata kayo. Pero karong sa Domingo pohon, karong Sabado, karong pizza 8 mag-final kuanta, final evaluation sa atong preparasyon. Kay dako-dako ning amo adre mahigala kay sa ako na ginaingon diri man matulog sa obispo, no, nang pasalamat mig dako, no, dako kay namong kalipay nga ari gyud matulog si San ang atong talahurong obispo. Unya matud pa pagkabuntag mulahos na siya dito sa Tambo. Ayan, no, salamat sa Dios. Di na lang nakita kutob, ako lang gyapon kini yung ubus nga laga Reverend Padre Double mana milit na usab kaninyo manalangin kanato ang Dios ng kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.